Igsoon ko diha ni Kristo before nahitabo ang akong baha sa Masbati, dunay nakita ngadto nga pula ang kalangitan. Sa Cebu sad pula sad ang kalangitan, doon na say naka-video mao ni sila. Ug kana gali igsuon kung maugay na ang atong makita, timaan ba na nga dunay katalagman nga modangat ining kalibutan. Busa kitang mga Kristohanon nga nag-ampo sa Ginoo, kung makakita mo ning timaan, pag-ampo mo hugot sa Ginoo aron malikay mo sa katalagman nga modangat ining yuta. Kay wala tay laing sandigan nga manalipod kanato kundi ang Dios nga labing gamhanan ug pahinumdom ni sa atoa nga sa isa ka pamilok kaya kuhaon sa Dios tanan natong gipaningkamutan ining yuta. Sa isa ka pamilok mahimong malumpag ang usa ka panimalay. Mao nang dili ta angay maginalot, dili ta angay malimot sa Dios. Kay tanan natong nahuptan ining kalibutan hulam ra gyud nato. Mahimo tang garbuso sa iyang atubangan kung kita malimot kung kita di mo sampit siyang buhingan. Ang kanunaya ang imong pag-ampo sa Ginoo ayaw kalimot sa Dios nga labing gamhanan nga mao ang atong dalampanon panahon sa kalisdanan. God bless you.